Sa ngalan samahan o sa anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Aron tamandam sa pagsalutong santos nga misa, maginulsol kita sa ato masala mga itagpasaylo sa atong Ginoo. Isugit ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayot ka man nga kiningalaut misalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na, O Ginoo, wag tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Kaluyan kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasiluon sa ato mga sala, danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, padanagi ang among mga kasing-kasing sa kahayag sa imong himaya. Pinagi sa maong kahayag, makalabang unta kami sa kangit-ngit nining kinabuhia. Umakadangat kami sa puluyanan sa kahayag nga walay katapusan. Kini among ipangayo, pinagi sa among Jesucristo imong anak, nga mahugari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayuon nato, kay gituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo, ug maghigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayran nato nga ang Dios ania kanato, pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Mga igsuon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Kundili, usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. Kay daghang dili matuod nga mga propeta na nungha sa tanang dapit. Maila ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios, pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Hesukristo na himong tao, iya sa Dios. Apan ang dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga muanhi kini, ug karon ania nagayud sa kalibutan. Apan kamo, mga anak, iya sa Dios, ug gidaog ninyo ang dili matuod nga mga propeta. Kay ang Espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa Espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan,
ug namati kanila ang kalibutan. Kay sila iya man sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios. Ug ang nakaila sa Dios magpatalinghog kanato. Ang dili iya sa Dios dili gayud magpatalinghog kanato. Ug pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga wala magtudlo sa matuod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nason. Ihatag ko kanimo nga Imong kabilin kabilin ang tanang mga nason. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug hatagan ko ikaw sa kanasuran aron maimong kabilin ug sa kautlanan sa yuta aron maimong katigayunan. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nason. Og karon o mga hari, pamati kamo, pagmatngon kamo nga mga nagmando sa yuta. Alagari ang Ginoo uban sa kahadlok og paglipay kamo sa iyang atubangan uban sa pagkurog simbaha ninyo siya. Ihatag ko kanimo nga imong kabilin ang tanang mga nason. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagog kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Umiyaon ikaw o Ginoo. Sa pagkadungog ni Hesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa Capernaum o sa kalungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon natuman ang giisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon o yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon mudanag ang kahayag. Sukad niadto si Jesus nagwali nga ang nagingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Jesus misuroy sa tibok Galilea ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga ug nagwali sa mayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibok Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tao ngadto sa kinabuhing ngadto kaniya ang tanang nagantos sa kanilaing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko ug giayo ni Hesus silang tanan. Daghang mga tao misunod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis,
sa Jerusalem, sa Judea, o sa tabok sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Human sa pagsaulog sa solemnidad sa ipapaniya sa atong Ginoo, nagpadayon pagisgot may tungod sa kahayag o kangitngit. Nga si Jesus sa lungog karon mibiya sa iyang yutang gipuy-an ug miadto siya sa Galilea didto sa yuta sa Zabulon ug Neptali. Ang mga tawo nga nagpuyo ning maong dapit, mga pagano, apan sa presensya ni Jesus, gingon nga daw nakakita silang kahayag. Nga ang mga tawo nagpuyo sa kangit-ngit, nakakita og kahayag. Usa ka paglaom alang kanilang tanan, usa ka punto di sila nakakita sa kamatuoran. Nga ang ilang kinabuhi wala pabilin di sa kangit-ngit, kundi nananagan sa kahayag nga mao si Jesus mismo. Sama nga ang mga tao, katong mga mago, magbalantay sa karnero, nakakita sa kahayag, ug ilang gipangita asa kini siya buhonong, ug didto kini siya muhonong sa dapit din na tao si Jesus. Ang mga tao gigiyahan sa kahayag, ug ila kining gihimo kay para kanila ang kahayag, nagdanag kanila, nagdanag silang kinabuhi, nagdanag sa katawhan. Mao gihapon kini hangtod karong panahona nga kita usab gidanagan sa mong kahayag nga mao si Kristo, naghatag nato paglaom sa atong kinabuhi nga kung kita anaa nagkahimo og nakahimog mga dili maayo, mga butang nga sukway sa kabuto sa Ginoo, daw nagpuyo kita sa kangit-ngit. Apan diha sa iyang presensya, paghatag kanato og kapasayloan, kita nakakita sa kahayag, ginanagan sa kahayag, mao sa bunta kini atong sination kanunay sa atong kinabuhi. Kay sa ingon ini motubog bulambo atong kinabuhi espirituhanon. Nga pinaagi niini kita sa kanunay magpuyo diha siyang grasya o nga ang kangitid sa kanunay mawala unta sa kinabuhi kay atong ipatigbabaw man ang pagsunod sa pagtulong ni Kristo, ang tuburan sa tinuod nga kahayag. Palihog manindog. Mudangop kita karon ngadto samahan nga mituman sa iyang saad sa pagpadala kanato sa iyang anak aron dad-o niya ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Mutuaw kita sa pag-ingon, amahan sa kahayag dan-agi kami. Mahan sa kahayag, danagi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaubispuhan ug ang mga kaparian, magsangyaw, pinaagi sa pulong ug sa buhat, sa presensya sa Dios nong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan-agi kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maghatag og kahayag ngadto sa mga katawhan nga nagpuyo sa kangitngit, pinaagi sa ilang matinud-anong pagpangalagad kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan-agi kami. Nga hangpon nato ang presensya sa Dios dinhi sa atong taliwala, pinaagi sa atong paghigugmaay ug pagpinasayloay sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan-agi kami. Nga ang mensahe sa Dios nong gugma padayong mutuhop diha sa kinabuhi sa mga kabus ug sa may mga balatian, bisan paman sa mga pag-antos nga ilang giagian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan Sa kahayag, danagi kami. dan-agi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan-agi kami.
nga ang mga matuohong mihalina makakaplag sa ilang tunhayng pahulay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag, danagi kami. Diyos among amahan, ang pag-abot sa imong anak, naghatag ka namog kahayag o paglaom. Himua kaming mga instrumento sa pagpadanag sa maong kahayag, ngadto sa uban, pinaagi sa among mga pulong o mga buhat. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ug nasados ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa'yo ta o ginama sa kamot sa tao ala sa ulipon pinagi niya ang Ginoo pagaday gun. Mga igsoon, magampo kita, aron kini atong sakripisyo, dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Duwatan taas kinuhis kibisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigday paggamay siyang ngalan, alang usab sa dong kabuslanan, sa dibugyang santos nga simbahan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong simbahan, ang gihalad namo dili na bulawan, insenso ug mira, dawata Ginoo ang among mga halad na nagmatuod sa mayaong pagbinaluay aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanu. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga Diyos kinu. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay nga matarong. Santos kamahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan, ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santo ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siya matirun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana
Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kaniya pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga salamapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo, siya mo balik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug balagad kanimo. Hiwa nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Hiwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay, sila nga among giampo karon. Malaomon nga mabanhaw silang tanan nangamatay di simong kaluoy, dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, hiwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunohay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila may ikaw nga daygon, ug gamay kang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Nagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihata na kaniya makagawang nga mahan, diha sa kayosa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan o itong gamiton ng mga pulong, pagitulo ka nato ni Kristo atong manunobos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngayon kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay mo man ang gingarian, ang gahomogang himaya, hangtod
sa kahangturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ato ipakitang timaan sa atong panagining sunay. Poderoo sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa Kini mao si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko ang ay mong kalawat kanimo, apan pamulong lamang og mamaya ko. Sa kinabuhing dayon. Ligo na Ginoo ang among kinabuhi, pinagi sa gahom sa mga santos nga misteryo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. o manalangin kanyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, atong dalawang kalinaw, ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.